Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B, ang mopaambit usab kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ay kaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nga nagkanayon. Kaya ang propesya wala miabot sa karaang panahon pinagi sa kabubuton sa tao. Ang balaang mga tao sa Dios misulti samtang sila gigaman sa balaang espiritu. Ang Dios mao ang author sa Biblia. Ang Dios usa ka espiritu. Kung ang usa ka espiritu mao ang author sa Biblia, nan kinahanglan nato nga masabtan kini pinagi sa espiritu sa Dios. Tuguti ang balang espiritu sa Dios nga mahimong atong magtutudlo ug kita giyahan. Ang Dios mipalihok sa mga balaan nga tawo sa Dios ug sila ang mga magsusulat sa mga hunahuna sa Dios. Ang tinuod nga mga ministro sa Dios wala magdala silang kaugalingon nga mensahe sa church. Gisulti lamang nila ang mensahe nga gibutang sa Dios sa ilang kasing-kasing alang sa usa ka partikular nga kongregasyon ug usa ka partikular nga panahon. Salamat ug maayong adlaw.